sa ureng ug gisimban nila ang usa ka larawan sa tinunaw nga bulawan. Gibaylon nila ang ilang himagayan sa larawan sa baka nga nagakaon og balili. Hinumdumi kami tungod sa gugnahan nimo sa imong lungsod. Nahikalimot sila sa Dios nga nagaluwas kanila, nga naghimog dagkong mga buhay dito sa Ehipto. Katingala ang mga buhay dito sa yuta sa makalilisang nga mga butang dito sa dagat nga